Hello guys, good afternoon guys. Pala ko like and share sa akong pungkos para mag-abot sa akong mama, Lolia Soliano. Ngano man inyo man kaming gibiyaan, unsa man ang hinungdan, pag mainumdum ko sa imong ngalan, akong dughan masakitan. Pag nag-inusar ako, maghinuptok jud ako, walay laing gihuna-huna kundi ikaw lamang. Gisuwayan ko, gipangita mo, apan nga nung wala ko'y nahibawan. Hangtod karon ikaw ang sulod sa akong dughan, sa adlaw o gabi gipangita pirmi. Dili makatulog sa sigig huna-huna nimo, asa na kamo karon akong ginikanan. Hello guys, balik ko like and share. Gusto lang na akong makita akong mama, Lolia Soliano, kaya wala jud ko makakita. Unsaon ko ka pagpangita nimo, nga wala man ako makakita nimo. Ang ako lang unta nga mahinumdum mo, kung asa mo karon napita intawon balik na. Hantod karon ikaw ang sulod sa akong dughan, sa adlaw o gabi gipangita pirmi. Dili makatulog sige huna-huna nimo, asa na kamo karon akong ginikanan. Ikaw ang laman sulod sa akong dughan, sa adlaw o gabi gipangita pirmi. Dili makatulog sa sigig huna-huna nimo, asa na kamo karon akong ginikanan. Ikaw ang laman sulod sa akong dughan, sa adlaw o gabi gipangita pirmi. Dili makatulog sa sigig huna-huna nimo, asa na kamo karon akong ginikanan. Thank you guys.